Ay, madam, nagtugon ba yung mong mami nga hatagan daw ni mo si Sedi food pack? Wow. Wala pa yung mabot pa yung papag mama. Diyan to, yaya. Imong mami ba? Nagtugon nga hatagan ni mo si Sedi. Kaya naman to ni mo, yaya. What? Ngano ako pa may masugoon ni mo? Di si Keko, kita kang nagtugon sa kong bata, tapos nagluto ako. Lagot gid ni mo, yaya. Asa man to, be? Tara, away ka! Hey, kalagot. Bugata ani oy, ngano man si mami ako pa gisugo. Ambihon ako oy, bugat tayo. Si Dio nagyatag ni mami. Unsa man ang friend? Makaon si Dilo, manggod kayo ka. Oh no! Salamat friend. Wow. Kaya pa kauli mo mama o papa do. Wala po friends madam. Anong nihilak man kasi di? Nataga na gani kag pagkaon mo hilak pa ka. What? Unsa man na? Tear of joy? Mingaw mang mama o papa. Oh naroon, butang na ako dito. Salamat, madam. Mingaw man ako, paribay. Tessa, naghilag lagi na. Oh, no! Dako kayo ng pilbi, baba. Doon ako, be. Eh, pare! Anong hilak ka, pare? Mingaw ang gugang mamang papa, pre. Grabe na, wak pa ka uli. Mong mama o papa. Nalimtan ko nila, pre. Oh, no! Wala lang ito, sira pala. Ayaw lang agilak-ilak, pare. Hatagan ni mo, madam? Malayaya ka po yung kayo. Bugat man dahil kayo to. Kahilak ng ganito sa sobra kalipay. What? Tama na po dito, yaya, kaya wala siya makaon. Oh, no! Alungay po ni Sedi, no? Kasi nagatik-gatik na to, yaya. Wala maluoy ta.